Hinguha magsambag? Oh, mo na panghigala mo na grabe jud kalami nga mga butang ha. Maglaway-laway jud ang inyong mga naong dibiyang up. Lami kay sambag yang up. Yo bayo mi kayo. May kaya. So nga may gana no kay ato silang i-challenge no. Challenge ani kay nanguha man sad sila sambag. Taon og sambag walay reaction ang daw. No? Here we go. Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa nag inusara DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy ginuon ko. First challenger, Lilian. Matay! Okay, sige, kaok sambag yang tay reaction ng imong naw. Tara hindi mo bati ah. Okay. Ato bang kamera, tas kamera. Tagyo. Pinugos. Kaslo. Mana, sige ka James, sunod. Dai hokda kani kana kay tako ni. Paniti. Panite. Wala po rin yung patapila ba niya? Okay. Donut! Dunot, lain day. Kana tako. Ayaw na. Magkita tagwa. Ayaw po pagkirapon. Kana. Hokda ha. Hokda gyud. Hukdon. Ipakita sa ila. Kana tanan. Makaluyan ta sa mga ka-eyebrow cap. Ipakita sa ato sa ila ug unsa ni kaaslom. Ayo tagsa ah. Tanawon niyo mga galaw. Aslom pag naong ni James. Kana lang. Hukda nga na. Tanaw sa kamera. Away asin na. Oy! Okay, go. Ito nga tanang. Ato bang nire? Okay. Di may wig na. Okay. Kaya. Oh, naglaway lagi ko. Sunod, ikaw ko no. Hampered. Oh, kana. Ay, ikaw po. Wala kadagan, ani ay? Ipaniti. Amanit tayo, wala na Ayaw, tayo. giluwag na na. So mo ni may gala no ang unsa ni kaaslom ang siyambag diri. Lang pa yung ilan. Sige, okay. Kasara, ay. Yo sa lagi tanan gud. Hukda. Ano. Kaaslom. Woo! Sunod ikayo. Ladik ko. Oh. Di lagi. So mo ni may gala no mga antan yung sambag kay murag pertiging daaya diri wala na may laing mabuhat. So kaning sambag mga gala ilar ni panguha dito. Sila tag-iya ni. Tag-iya pod ani di pod mo tag-iya sa sambag. Kisan may tag-iya sambag. Here we go. So ituslo sa tanis asin may gala no para nice og pagkalami ang iyang laway-laway ninyo diha. Ato na lang gining tinud-on ang pagpalaway-laway sa inyo, no? Tira? Uy, do. Hello, ayo. So ani Buwan ni? Ako. Ayaw kaya na. May kasada yung atang. Pagkaas luma! Eng. Nga ako. Ano yung sambang may gala? Oh, ato kasi ba? Ato Painog? Daghan siguro. Wala gamay lagi ko ba siya. Mahawag siya dayon. Ay. Eng, no? No? Sinabi ko sa inyo na, huwag kayong lumabas ng bahay tapos ngayon nangunguha kayo ng sambag, no? Ako, sinabi ko sa inyo na, hindi na kayo dapat lumabas. Kasi, sinabi ko sa inyo na, hindi kayo lumabas ng bahay ngayon, kain kayo ng sambag, kainin natin. Ang panit, no? Hindi panit niya. No? Bakit ang kasilom ng sambag yun dito, no? Kaya pala hiwi na yung naong mo daan, no? Kasi giaslom ka na sa sambag, ikaon mo, no? Para, kaya pala ganyan yung mukha mo. Yung humihiwi kasi maaslong kasi kumain ka na ng sambag dito. Ito po, mangain po tayo ng sambag, no? May silver talaga po. No? Kukuha tayo ng sambag dito. Abin niyo mga higal, no? Itong sambag nila kasi itong sambag nila, ang iba dito, dunot na. No? Tignan nyo. Huh? Tignan nyo ang ilalim. Naiagup-up na sa ilalim dito. Yung mga higal, no? May agup-up na sa ilalim. Ilang pangulo nyo, sinabi ko sa inyo na dapat hindi kayo kuha ng ikakasama nyo kasi ganyan lang sinabi ko sa inyo. Sinabi ko sa inyo na no?
para lang taong sinugba. Inginin no? Para na siyang taong kasi sinugba no. Inginin yun, kainin na natin to. Kasi hindi, nabuta na tong camera natin. Hindi na siya magpuk. No? Ayun, kainin natin to ng suway no. Inginin tambak, inginin Kanino? Inginin siya kaslom no. Ay, kaslom. Ako kay bago sa inyo mga igal no. Alam ko na naglalaway kayo dyan sa kinakain ko dito. Inginin kasi gusto nyo lang tumikim no. Inginin kasi inginin no. Alam ko na inginin kasi alam nyo na may COVID na tayo ngayon. Tapos magsige pa kayo ng gawas ng balay. Magtabano kayo dyan. Wala kayong pakialam sa akin. Ang gawin ko sa inyo, pakanin ko lang kayo ng sambag. Kasi darating yung araw, wala na tayong pera. Inginin matigas pa yung ulo nyo. Inginin Ito na lang tayo ko itong mga higala no. Kasi ako ang nag-vlog ngayon. Kasi si Biboy Bugoy mga higala wala dito. Kasi ang magdugay itong vlog mga higala no. Ako sabihin ito pala si President Bugong. Inginin no. Yung ngayon Bugoy, ito yung ginawa niya. Kaya siya wala siya dito ngayon. Kasi may ginawa siya. Pakita ko sa inyo kung anong ginawa niya doon. Kasi ito na yung ginawa niya. Inginin tuloy ko. Hello, what's up mga higala no? So maayong buntag sa inyong atanan. Oo, protect na sa radio station na. Woo! So dadias papim sa kong kilid mga higala no? So di na siya makita diha. But it's another vlog na sad nga mo atag og kalingaw og entertainment sa inyo mga higala. Syempre atod gyapon kanyo sa naginusarang tanaw sa kalsada kay madamag ta. DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy ang mo papas ha? Ang mo papas umortang sa kasakit sa tagsa. Yo kumandugan so if bago pa man nga vlog mga higala, don't forget to subscribe. Notification bell para update mo sa mga bagong videos mga higala po atag kalingaw. Og entertainment sa inyo ha. Pero mga higala no kay o kita man jud ninyo no ga-drive taron no mga higala no. So padong tagaron sa Barangay Libaong, Barangay Hall, and among ihatod ni Pabim ang noodles, mga pansit kanto na nasa luyo sa mga batanon sa Barangay Libaong. Disclaimer mga higala, di ni ako ha. Di ako, disclaimer. Amo ani sa Sangguniang Kabataan of Barangay Libaong. So amo ning ipangatag sa mga batanon as amo alang sang tabang kaila ha. While gipatuman ang enhanced community quarantine no. Pagano na mo sila pansit kanto, hindi sila maglaglag. Na diri si Papi mga higala no, and padong mi dito kaya mo ning yatod ang dito boxes sa pansit kanton para i-repack na mo unya. Ayon, ikaw man distribute dayon after if mo man dayon na mo mga higala no. So padayon ta. This will be my vlog no, a day in the life of a frontliner mga higala. And if may bung mo anong wako ma face mask, napakusulod pa sa sakyanan mga higala, pero dahil naog na ko ron mag face mask ko na dira kong face mask. O tara. Disclaimer ha. Mag face mask bitaw ko ron. Mag face mask ko ignaog na ko. Ay mura good kayo pamaladungon nga nata sa sagop diri sa sakyanan. Ay nanapot ay ID diri sa frontliner mga higala. We're doing good. That bad dayon gyapon ta. Buhaton na to ang tanan para para mapapas sa kalibutan, sakto ba? Para mawala ning maong ko ano, virus na yan. Galit kasi ako sa virus na yan. Sinabi ko sa inyo na magpuyo kayo sa bahay nyo. Fake file. So padayon ta, ito na may gana no? Para mapaspas na niya itong pagbadagan sa itong sakyanan. Kita sa next part sa itong vlog. Here we go. Woo! Ay, hello, what's up no? So namin diri ni Ma'am Jenna Maigala no, naan siya diya sa luyo. And padayon gyud po mi. So time check murag alauna na karon sa hapon Maigala. Ang buntag jud unta mi nagsabot nga mga remi nahitabo ani napakoy giadto sa Tabugon lagi. Kay nagpalit ko aning maong butang, no? No? Nas Ma'am Jenna sa luyo no. So karon na kay amo nang sugdan ang pagbipak sa ato ang kanton, no? Dako kay nigtabang. So, amo na siya ripakon mga higala, no? And after ani para distribute na mong largo kay at least na lang kami ikatabang tao sa mga batanon sa Barangay Libaong isa ganagmay lang butang. So, wa ba mo nagkahibaw nga awa nga kung naong, no? Murag wa tay tug kirmi mga higala mo. So, murag giganahan sa kuani nga anggono yung mga chuy ta gamay, no? Dahil lang kami ro bitaw Ma'am Jenna nagibaw ani ka inana kong gipantabi dire, no? Wala ato siya taga close up look di Ma'am Jenna Karon guys, as usual
kami gyapon Ma'am Jenna diri nya si Queenie kay si Ma'am Queenie ko no, siya mo po naganggaan no. Parang matawag siya Ma'am Queenie. So karon taon-taon maabot ra sa to siya mahigala. Kay para maripag na nanin ni maggurot no, kay murag ubay-ubay daghan gini among ano nun. Pero gamay naman sang household diri sa Barangay Libaong 300 naman kapin. Baka naman kay ganahan diha andam ra kay mi mudawat, kay ganahan diha mo tabang no sa to kay galaan sa Barangay Libaong andam ra kay mi mudawat mahigala. Taka lang ko and dako kay kong kamoto kay dako kay nagtabang sa ilaha labi na sa amo diri sa bukid nga ubay jud ming nanginahanglan. Baka naman ini among kanton og bugas. Baka naman. Pansit kanto na sa among gihatag may gala no kay murag daga naman sa dadawat ta diri og relief goods no. Karon ang sudan na poy amo sunod plato. Yok. Mahal ka plato. Ipadayon ra ta diri no. Padayon ra ta. Tama na, Ma'am Gina, ha? Giluto ng tikay noodles, Ma'am Gina. Noodles? Kato, no? Napot tayo usa diri, no? Dira? Kato di ato giingon mangigala, no? Laman. Kato, basta. Ako nag-iingon, gi-explain nga niya sa nag-unaan ni video, no? Murag ubay-ubay na yun, make the ripak. Ang dama inyong mga kahag. Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa naging no sa DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoo ko.